Ayun guys. Ayun guys. Ayos na guys, mga tiles. Nag-story pa sila ako kay magngapi daw, mangapi. Magngapi sila guys. Magngapi sila guys. Pero lalaki. Diri ko wala ako. You are always on. Ano ka na to? Nagbubongkri ka. Spiolo na, spiolo. Ah. Ay, nanalo guys. Oh. Radas laguan. Abang daan sa mga kisami. Tap-tapan na niya. Idol. Mapit Idol. Ha? Oh. Every time I see you, my love. Asa man na? Ay, kape. Asan ka? Dito, ako bahala. Magbatang magic. Ako tudloon, mahulog ng kape. O asukar. Gusto mo inom na wala ikuan? Pahit ka, Gwing.